Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro de amor. Oh, okay raman ko. Dok, ang operation ba? Ang pasyente, kumusta? Aw, tagtungod ka man di ay. Successful ra. O galing lang. O galing lang kay unsa, Dok? Unsa problema, Dok? Unsa problema, Dok? Ingon ka, successful ang operation. Pero dili pa siya hingpit nga makalihok. Unsa? Pero makatabang niya ang therapy. Paabot ako. Akong i-explain mo ang tanan. Okay ra, Lord. Okay ra kung may problema paghihapon. Ang importante, luwas na siya sa peligro. Lord, nganong karma mo kumaka-realize, unsa di ay siya ka-importante para na ako. Nganong ako ang giusikan ng pilakatuig nga malayo niya. Nganong ako ang kitugutan nga mahiubos siya na ako. Nga mawadaan siya pagsalig na ako. Nga magduda siya sa akong pagbati niya. Pero salamat. Salamat yun ining lain nga higayon nga. Imong gihatag na ako. Dili ko ni usikan. Lord, ako na siyang pampingan. At imanon, og panggaon. Praise the Lord. Salamat, Ginoo. Salamat ang taon. Makaginhawa na yun ang taon may darong Ginoo. Mawa na yun ang kakulba sa mong mga dughan. Pero, O siya may pero. nganong pero manlina. Dili pa ko na makalihok si Sandra sud sa pila ka adlaw. O buwan. Uy, Ngano man ko nun nalina. May mga komplikasyon ko, no. Pero dako ko ng posibilidad nga matabangan ra sa therapy. Pastilan, mag-antos pag yun di ay si Sandra. wa ka na tuyua sa mga doktor. Unsa goy gituyo tay? Nganong tuyoon man? Aron makakwarta po ang mga terapist. Oh, Kaya di man sila makakwarta kung kumplituhon sa mga doktor ang pag-ayos pasyente. Operasyon pa lang. Mao nga ila lang sa gibindan o trabahoon ang mga terapist. Kabuang, kabinuang. ayaw ra gud patakag istorya tay. Pataka ramang ka uy. Aw, ako na gud ang hunahuna gud. Ay, ang importante, luwas na sa peligro si Sandra. Maunay dako, kay natong pasalamatan sa Ginoo. Diyos ko, intan, salamat. Daghan, kayong salamat. Maugyod nang. Magpamisa unya ta pasalamat nang. Unya, o sa may sulting koke, nagmata na si Sandra. Ikasulti na. Nagmata na ko. Buhit ko. Buhit kit ko, Lord. Pero, anong dili ko makalihok? Dili kit ko makalihok. Anong man Sandra? Sandra? Sandra, nagmata ka na. Lord, thank you. Thank you, Lord. Thank you. Cookie. Anong dilipan ko makalihok? Sandra, mahal. Ayaw kahadlok. Temporary lang na.
Gikan kang gioperahan after pila ka days. Ma-okay ka na. Gioperahan. Oo, mao nga. Ayaw lang muna pagpalabig sulti ha. Makadaot ni mo. Gamayng pasensya lang. Gamayng pasensya lang yun. Pero, Sad. Ang importante, nga luwas ka na. Luwas ka na. Sadi ka lang ha. Akong i-inform ang nurse nga. Nakamatngon ka na. Steady lang ka. Pastila na po. Nawa na gyud in taon ng akong kakulba. Nakatog na gyud in taon kog tarong pagbalita ni Koki namo gabi nga nakamatngon ka na. Salamat sa Dios gyud in taon. tinuod ang gisulti ni Lola nimo. Nawha na gyud karon ang among mga kabalaka. Nakatuog na gitawon mig tarong gabi. Salamat sa Dios. Ay, kapipis ako sa ilang isulti, Sandra. Apo, sila ang nag-atiman nako. Tuamang ko karon sa ila. Ha? Oh, tuwa ka di. Tuwa di kasamo karon kuring. Imahinasyon ka lang di ay na mo. Ang ako ipasabot ba? Sa inyo ko nag-ista, samtang niya pa sa ospital akong apo ba? Ano supo ba ng tiguan? Maya. Ay. Salamat ninyo, tita, lolo, o Koki. Ay. Kami ang pasalamat. Nga, yun ka mo surrender. Imong giwagtang ang among kahadlok. Honestly, Sand, nahadlok yun ko. First time nga, nakafeel ko kahadlok nga ingon adto. Mao nga, lipay yun kay Kuron. Dili ma-explain, nakalipay. Koki. Nalipay lang yun di siya, Sandra. Mao nga, nakahilak di siya. Apo, pagpakaayo pagdali. Maugyod, pagpakaayo pagdali. Maayo pa ka ako. Makalihok pa ka ako. Unsaon na lang kung dili na. Unsaon man. Unsaon naman lang. Apo, ayaw paghunahunaan na. Maayo ka, gipaabot ka sa Ginoo ining bahina. Iyak kang gipalabang sa pinakakuyaw nga kahimtang. Iyak kang ayuhon sa hingpit. Ayaw paghunahuna ug daotan. Na ay mga maayong laki nga physical therapist na ako'y kaila nga maduol na to aron masiguro nga maatiman kapag ayo. Mao gyud. Ayaw anang negative nga hunahuna, Inday. Positive yun. I-claim gyud nga maayo ka. Fast lang. Ni arami nga mo back up mo. Sand, witness na ko sila. Si Mama, si Lola Kuring, si Lolo Landing. Bisan unsay may tabo, pakaslan tagid ka. Promise. Di apa di ay kasilong tay. Awa, tuwala ko sa taas, Lina. Imo lang kong imahinasyon. Ay, si tatay gud. Uy, nganong ni apa kasilong ba? Unsa na gud orasa? Abi ko man og natuog ka na. Saob na ko pagatog. Sige na magkugunahuna ni Koki. Ha? Kay ngano man tay? Padanglit ba? Aw, di ba sa doon ta mangandoy, ana? Sa unsa man tay? Simbak ko lang, ha? Labangon og pito ka laod. Unsa man lagi tay? Padanglit, matinuod ang kabalaka ni Sandra nga di na gyud siya makalihok. Pakaslan gyud siyang Koki. Simbak ko ka in taon tay. Uy, Simbak ko bitaw. Wala ka makadungog, ani ingon naman kong simbak ko. ay, tay, dili ta maghuna-hunaan na. Ay di mahimong di ta magunahuna na oily na. Kaya di ba na imposible? Oh, nakasulti naman si Cookie nga. Bisan unsay mahitabo, pakaslan gud niya si Sandra. Mauli gini akong ginahuna. Usa man siya kasigurado. Tay, iyan ang desisyon. Pero usa may tabo. Pagkasina niya si Sandra para lang atimanon. Oh, kung maunay makalipay niya, tay, ganun dili man.
Pero... Tay, pasagdan na lang nato si Koki, ha? Wa na magkabata si Koki. Og taas na kaayo ang panahon nga gisakripisyo nila ni Sandra. Kung sa ingon ini man lang nga kahimtang sila magkadayon, suportahan nato. Dili na ta mo question, tay. Praktikal ang kulina. Lalaki magod ko. Oo, nakasabot ko sa punto ni Koke. Pero hangtod asa kutom nga iyan ang mabarugan. Nahibaw kag yun na kaming mga lalaki. Doon na may panginahanglan nga babae ng amakatag. Kasabot na kasabot ako'y pasabot. O kung simba ko, di nagyod maayo si Sandra. Sigurado nga, di yun niya ikatag ang panginahanglan ni Koke isip lalaki. Unya, usa may mahitabo. Mabayas Koke. Tay, di lang kita mag-una, ha? Bisan og tinuod pa ng imong gisulti, dili lang kita mag-una. Kay kung mo ingon kang dili na imposible, dili man sabi imposible nga maayo gyud si Sandra. Aw, hinuon siya. Mao nga saka na didto, tay, og katuhog na. Atlas. Nagapauli ka na yun. Salamat. 3 days gikan karon. Magsugod na mong therapy. Ay, unsa may pamaagian ako kay. Moadto gyud ni si Sandra sa ilang klinik. Dili lula. Ang therapist ray mo anhi. Ah, okay. Mag-anihaan lang sab ko nang. Aron do na kay kaabag sa pag-atiman kan Sandra. Pastilan. Daghang salamat, Lina. Daghan gyud kaayong salamat. Ani lang sa ko pauli. Duaw lang niya to na akong kundo. Mag-hire na lang may og katabang. Ayaw na mo paghago. Sandra, mas maayo nga kami ang personal nga muatiman nimo. Pamilya gud mi nimo. Maunay isud sa imong hunahuna. Dili mi laing taw. Ayaw paghilak. Nalipay lang na siya, Koke. Bisag ako, kay lakon ka iko ay wa ko magtuo nga ingon ini ang inyong pag-unong namo. Magtinabangay lang tanang, ha? Magtinabangay ta isip usa ka pamilya. Dili ka makatuo nga gikan ni nila. Yes. Gikan ni si mga kauban sa opisina. Kadaghan ba ining mga buwak og chocolates ay niya apoy mga prutas. Gusto gani undas lang mo anhi para muduon mo personal pero akong giingnan nga huwat lang sila sa atong kasal. Maog yun. Mao nga magpakaayo gyud kag dali day Sandra, ha? Aron may na yun na gyud ang inyong kasal. Kung madayon. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!